Hey guys, nanguhit si may magbutong guys. Wala na i-video kay nakalimot ko. Og video sa iyang gibuhat nga iyang gikuhit ang butong. Oh, pwede ra siyang makuhit guys. Sakto-sakto. Kini ra ba si M guys, kay di ra ba siya mukaog butong. Ag-iyara jud ani kay tubig. Bawang di siya mukaog butong. Dapay ka ba ni? Dagan. Di mo tang gihurot. Total di man gyapon ta makakudkod ana. Unta to, kaya tong lamawon. Wala sakto kayo eh. Basa pa? Ano? Butong? Kinasaktuhan jud. Way sama. Kung tagkuhit ha. Kung tagkuhit bar mo kuya pa kung kinaon. Nasaktuhan kay guys oh. Kung tagkuhit kaya ron kuya pa kung kinaon ato. Siya di ko matagbaw na oh. Pagtiriharag mo nga guys oh. Mana siya guys. Di ba siya hilig butong. Ako ra may ulitan. Sakto ra ba kayo? Hala. Fresh na fresh ang butong guys. Di dyan siya kuan ha.